Good morning everyone. To this video guys, I want to share with you my one of my favorite verse in Bible. Very touchable guys. um, I have plenty of favorite verses. Yes, and one of those is Proverbio, Psalm, and Mateo. But Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 22 is also my favorite. Then I want to share it with you today. Here we go. Bible reading tayo ngayon guys. Yan guys. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 22 guys. Samahan niyo akong let's read this beautiful and inspiring message from God. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 22. Adunay tinudlong panahon alang sa tanang butang, bisan usa ka panahon alang sa matag kalihukan, ilalom sa mga langit. Wow! Adunay tinudlong panahon. Verse 2, panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot sa gitanom, panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo, panahon sa paglumpag ug panahon sa pagtukod. Wow guys, di ba? Very inspiring God's message here in Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 22. We will read this all chapter guys. Verse 4, panahon sa paghilak ug panahon sa pagkatawa, panahon sa pagminatay ug panahon sa paglukso, panahon sa paglabay og mga bato ug panahon sa pagtigom og mga bato, panahon sa pagakos ug panahon sa pagpugong sa pagakos. Wow! Panahon sa pagpangita ug panahon sa pagdawat sa pagkawala. Kailangan pala talaga natin tanggapin guys. Panahon sa pagtipig ug panahon sa paglabay. Something to let go guys. That's what I understand. Panahon sa paggisi ug panahon sa pagtahi. Excuse me guys. Ug panahon sa paghilom. Sometimes we need to be silent guys. Ug panahon sa pagsulti. Because we have time to talk to. And verse 8, panahon sa paghigugma. Love guys. Panahon sa paghigugma ug panahon sa pagdumot. This is bad guys. Anyways, here in the Bible, there is plenty of lesson to learn guys. So you'll be the one to decide what will be your choice in life. And verse 9 ay sa 8 nga bahin guys. Ecclesiastes chapter 3 verse 8 sa iyang nga bahin, panahon sa paggubat o panahon sa pagigdait. And then sa verse 10, nakita ko ang bulhaton nga gihatag sa Dios sa mga anak sa mga tao aron nga buhaton. Ang tanang butang nga iyang gihimo matahom sa panahon niini. Bisan ang panahong walay tino iyang gibutang. Sa ilang kasing-kasing aron ang tao dili makatugad sa buhat nga nahimo sa matuod nga Dios sukad sa sinugdan hangtod sa katapusan. Nasayran ko nga walay mas maayo alang kanila kaysa pagmaya ug sa pagbuhat og maayo samtang buhi pa. Ug usab nga ang matag tawo mukaon ug muinom ug magpahimulos og maayo sa tanan niyang kahago. Kini ang gasa sa Dios.
Nasayran ko nga ang tanang butang nga buhaton sa matuod nga Dios kini mao'y hangtod sa panahong walay tino. Niini walay bisan unsa nga idugang ni kini pagakuhaan sa bisan unsa, apan kini gihimo sa matuod nga Dios aron ang katawhan mahadlok tungod kaniya. Kung unsa ang nahitabo na, kini diha na kanhi. Ug unsa ang moabot, kini diha na. Ug ang matuod nga Dios nagpadayon sa pagpangita sa mga ginalutos. Wow. Ug nakita ko pa sa ilalom sa adlaw ang dapit sa hustisya dihay pagkadautan ug ang dapit sa pagkamatarong diha ang pagkadautan. Bad guys. Ako miingon sa akong kasing-kasing, ang matuod nga Dios maghukom sa matarong ug sa dautan kay adunay panahon alang sa matag-usa nga kalihukan ug labot sa matag buluhaton dinha niana. Ako mismo miingon sulod sa akong kasing-kasing may labot sa mga anak sa mga tao nga ang matuod nga Dios nagpili kanila aron ilang makita nga sila mismo maoy mga mananaw. Kay usa ang dangatan sa mga anak sa tao ug usa ang dangatan sa mananap ug sila managsama ang dangatan. Ingon nga ang usa nga mamatay mao man usab ang laing mamatay ug silang tanan adunay usa lamang ka espiritu. Mao nga dili labaw ang tao sa mananap kay ang tanan kakawangan. Ang tanan mangadto sa usa ka dapit. Silang tanan gikan sa abog ug silang tanan mobalik sa abog. Yes guys. Kinsabay na sayod sa espiritu sa mga anak sa tao kun kini ba musaka sa itaas ug ang espiritu sa mananap kun kini ba manaog sa yuta. Ug nakita ko nga wala nay mas maayo sa tao kaysa magmaya sa iyang mga buluhaton kay mao kana ang iyang bahin. Tungod kay kinsay modala kaniya pagbalik sa pagtan-aw kung unsay mahitabo sunod kaniya. Wow guys. This is my favorite guys. So inspiring and we related all. I mean, you and I, we really relate these topics, no? In the first verse, no, sa verse 1, adunay tinulong kanon alang sa tanang butang. Super give lights to us every time na we will read the Holy Bible. See, we read God's words. And thank you for watching guys. Hope you relate our topics today. Comment below down guys if you want me to read more, if you have a verse that you want me to read. And that's all for today. Thank you for watching. Bye.